Mismo ang ginagawa sa kapulisan sa Region 7 ang mipahibangno karon sa Talisay City Police Office sa kanunay magmatngon sa subsub nga kampanya batok sa illegal nga drugas. Kinayhuman aduna sila nadawat nga mga unverified reports kundi giplanuhang bawsan ang kapulisan sa Talisay. Kay matud pa, nagkalisod na ang mga drug lords tungod sa sunod-sunod nga mga operasyon. Kini ang gitutukan ni Luan Merundina. I am going to... Gitataw ni Cebu Police Provincial Office Director, Senior Superintendent Manuel Abrojena nga may mga unverified reports sila nga nadawat, kabahin sa gigahin sa mga drug lords nga 20,000 pesos nga bounty. Matod sa CPPO Director nga naapiki na karon ang mga drug lords tungod sa subsub nga kampanya batok sa illegal nga drogas sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Sa nakalabayng upat ka adlaw, siyam ka mga gitumbok nga mga drug personality sa Talisay ang napatay sa sunod-sunod nga buy-bust operation. Kung tinuod na, basig i-quote niyo na ko, di ba? Kung tinuod na. But whether it's true or not, it does not affect us. It's part of our job. I will be asking the Chief of Police if these allegations are true. And kaya nga po ang lagi ko na rin sinasabi sa ating mga kapulisan in every operations they will be making, dapat po talaga na mag-ingat because we can never know kung ano po yung plano ng mga lawless elements dito sa ating probinsya. Gihimong sanglitanan sa CPPO Director ang pagpusil kang PO1 Jailord tapping sa gitumbok ng mga drug personalities niadtong Biyernes sa kadlawon sa Manangados, Barangay Tabunok. Si PO1 tapping og kaubanan mipahigayon lang og surveillance sa dapit dihang kalit siyang gipusil sa ilang subject sa surveillance. We have these incidents na yun pong mga target of operations po natin is high on drugs. And then talaga pong nakikipaglaban and one of the example, ito nga pong last na pangyayari sa Talisay wherein yung ating isang personnel was shot on his chest. Ang tulo ka mga suspitsado sa pagpamusil kang PO1 tapping napatay ra usab sa kapulisan atol sa follow-up operation niadtong Biyernes sa hapon. Luan Merundina, Balitang Bisdak.